Yan mga bay, unang sampa, odometer 28 kilometers. Inaigit sa dagan mga bay, sunsaon. 70 oh. Largo waswas. Na-break in man igapon, hinay-hinay 40, ano na, break. Full ritso, full throttle oh. Angkat akong partner mga bay. La cinta. Chill raw, cinta ra gyud bay. Sa og piga. Mabot ka rin sa gatos dre nga medyo lugsong mo na eh. Tsaka dula-dula sa mga ayan. Ititor top speed. Ititor ay top speed. Pero in fairness mga bay, grabe ning motora ba. Daghan kay nigbaligya nga black head. Ay power ganahan kay ko ani. Imong tanig 163cc mga bay. Talang hulaton na to ang pundo. Nang sampa na to na isa. Salamat yung kayo sa regalo karong Pasko sa tuwa mga bay. Regaluhan kitag Neo Sporty. Relax kayo drive ba no? So, city drive juga ba? Chill oh. Nag-inem dagan. Oh. Pero mo po tiba-tiba 80 oh, sa patag. Oh. Cinta. Orang gede yang persa. Lo. Oh. Pro karburador pa man ni mga bay. Kaning Neo Sporting latest version nila. Karburador pa man ni minog ipay ni. So ay na pud karburador, at least Yamaha brand. Yamaha brand na pud ta. Sa maka-relax na tong isa ka motor nga singinging. Si Raider G. Punta mag scooter punta chill pero upgrade na to ni na kayo plano i-upgrade yung mga bay. 59 ako nilargo big bulb dayon pagkamdayalin na to ni Sarchi boy matik karburador dayon nga 28 hala kalame sa gasto. Murag na ikwartay ka gasto pero hinahiner na gasto mga bay. Moy akong project kani dito alkansis mga bay rides ba. Fully load na to ni largo poslan mga loaded largo ni isda itong panggilid tanan. Ako ikon ka ni Sir Chiboy mato ko ka tindahan ni Sir Chiboy ron. Ako i-confirm ang mga GBT brand okay ba, mga GBT brand ako itira ni fill pipe blackhead GBT brand. Mayong adlaw mga bay, so nanapunta karon nato na pong i-share na nga to ang nadaugan sa raffle nga si Neo Sporty 115 carb 2018 model ni mga bay. Karaan na jud siya pero gwapo pa nagporma mga bay. So kani nga video gihimuan ko lang ni tungod kay magpasalamat ko sa pamilya Gamulo sa pagkadaog na to sa raffle mga bay atong December pa. So pinsanamtang buwan na ron. March ning buwan na to gihimo ang video. So karon mi naghimo mga bay medyo number 1 una na nahitabuan ni mga bay ang gipangandor ginako tong rapulan na mo tong pagkahigayon na tong December is para gito mga bay TV kita to mga bay nga smart TV nga 43 kinahatoy 43 dito. So moro gina nga kung gipangayo gikan pagbiyan ako sa balay pag ampo na ko mga bay nga kadaog untag TV kay among TV lagi naguba. So, wala daw gi-expect dito pag-abot sa panghitabo nga noon sa bang pagkaunsa mga bay nga ang aircon din sa kadaghan ng aircon kang Engineer Michael mong katong aircon kang Engineer Michael to kay nisabot mo kang Engineer Michael nga ako ang tang aircon nga naman siya nga ay bay ako nang aircon sa sige na ka TV lang ako sige na may pangatawan ay dito sa lamisa. So shout out sa una kang Ma'am Susan. So salamat kang Sergio, salamat kayo kang Ma'am Karen, salamat kayo nga
ila jud kong gitugutan sa pagkahitabuan ni kay kaning panahon na mga bay pagkarapulan ni nilakaw pa ni gisugo pug ko ni Ma'am Karen. So wala jud ko. Nya bago pa sila nagsabot nga kung wala ang owner, wala diha ang matawag nga siya ni daog sa motor. So dili ihatag ang motor na time yan mga gisugo ko. Kung wala din ha ang nabunutan, pasabot din ha, wala yun mo, wala yung madawa. Pwede kayo nagtrabaho, nag-representative lang. Kung ito, gisabot-sabutan nila. May kaya ni Oyon na po si Ma'am Susan nga ihatag. Huwag labi na sad sa kadaghanan niya na dito, ano yung suporta. So, labi na sad sa taga-Shell. So, sila po ni Shagit po sila. O. Magawa ito 500 tulong eh. Sa opisina, tanan, mga tao dito mga bay. Kaya nakailan man po sila sa tuwa. Marag nailahan man po tagamay. Gamay rapod. Dayon, number 1, salamat po ni Gisrel. Gisrel gidani na grabing tulod-tulod na eh. Pero, Nana si GTG Farm, magnana si Quarry. ayun, shout out po kay Engineer Michael. So, Engineer Michael, giserte gid mi ani kay kami nagsabot-sabot. Kasi si Engineer Michael, nakuha gid niya yung aircon mga bay nga iya jung gikuan. Iya siya ginakaigo sa aircon. Na kung December dapat magampo kita perminti sa Ginoo, magpasalamat kita kanunay dayon unsa itong pangayon ginato wag dili mahatag di lang ko tamang load sunod tuig na po na pa may December. Namora na ta po mga bay. So salamat jud kayo nga niabot ning motora sa kuha kay gamit jud kay namo ni mga bay. Kay kani si Raider J dili na wala naman jud koy plano pa mukuha og motor mga bay. Tungod kipati na mahala ron mukuha og motor oy di na lalim. Mahal kay down. Kay gusto naman butag katong kusog mudagan. Nya unsa problema biting mahala man ni down oy mahal jud kay sa tinuod lang murag di siya makaya gyud. Muna nga ang akong imo ay upgrade na lang ni si Raider J di nanta magmotor. So, lagi may plano na magmotor tungod lagi apiki kayo wala jud bisag kuan apiki kay lagi grabe yung apiki ha. So manang nitabo mga bay sa karon ako gini siyang gihimo og video para ako ning ma-share pud sa inyo ha nga kay matingala mo say mag-post man ko sa Facebook ani nga naning Mio Sporte. So wala po kahibalo kung unsa hinungdan nganong nakamotor ko ani. So dili nako ni inutang kay di naman jud ko makautang og motor mga bay. Nadaog gid ako ni Sarapol. So nakoy video nga akong i-clip. Lagi ta kautang lagi kay wala tay kwarta. So akong sulod tong clip video nga gamay gikan ako nakuha na ko kay Ma'am Susan Madarang Gamulo. So ga-vlog na sa mga bay. So share na ko yung link sa Facebook page. So magkuha ko gamay dito og link nga sa iyang video kaya akong ipakita sa inyo mga bay nga tinuod jud nga nidaog ko. So ako jud nakakuha ning motora. Nailam kong gisugat dito mga bay. Wala naman ko ka video ani kay kisa pa bugoy mo video anang nidaog kag motor oy dating na kahilak nga tulo gani ko sa akong luha sa kalipay kay imagino nimo gamay ra kay mong gipangayo pero dako na kayo ang gihatag sa imo. So salamat jud sa Ginoo mga bay nga gidungog niya atong mga pag-ampo. Kaya nga dili gyapon ta niya pasagdaan ba. Bisag sinani nga mga butang ginagmay kanunay ta magpasalamat kada adlaw gyud mga grasya mangayo kanunay og pasaylo kay sa ta magsalabi ta kanunay sa mga adlaw. So mao na mga bay. So kani nga motor nablisingan na ni nanagani ni siya plate number tanan kompleto na ni gibuhatan na namo nig pangalan ni pangalan. So wala ka hibalo ani nga motor mga bay unahon ako si Raider J ang pangalan gyud ni Raider J. So na akong anak daraw nagkonkuan nagdula. So akong anak gid nagpangalan na ni mga bay pila pa edad niya tohan ang panahon na nga siya nakalitok ani yung gid sa nginging. Muna ngalan ning motora nginging gid kay mo jud na yang nalitok na unsay ngalan nginging gid ning motora. So Raider J mo niya ngalan nginging kani din si Mio Sporte sabot-sabot mi sa akong partner kung saan mo ngalan. So new version man gini siya makita nimo yang brake light lahi na siya style atong mga daan nga Mio Sporte. So mo na nga ang among gingalan ani is GB G kanang goat dayon B nga kanang boy. So yang dagway ni girl juga ni sa mga bay girl lalo juga ni siya yellow lang gid yang color. Pero sa yellow mga bay ganahan gid ko gyapon og yellow nga color sa motor. Yellow mo na akong idol nga mga color. Yellow dayon yellow green pang racing type pa.
So, ganahan jud kay ko aning motoran mga bay. So, nga na mong gingala ni mga bay, GB. So, driver.